pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na... Nagkakita yun sila si Mary ug Yusuf sa usa ka Muslim community. Apan, walang palandungan ni Mary. Iyan sa nga gikita ang tao nga matawag nga iyang kauban kaniadto ug siyang pagbalik mao gihapon niya ang iyang ikauban sa maong komunidad. Nasayran ni Mary nga mao gihapon ang makalihukan sa maong mga tao. Gipangwartahan gihapon ang mga kabus. Wa na makaantos ang madre. Iya kining giduol ug gipadlong. Apan wa makalimot ang maong health worker tungod kay nakuha kini og video ni Mary siyang cellphone. Gihuwat ni Yusuf si Mary sa gawas sa Palace of Justice. Mangita anong ta sila og kapaniudtuhan diyang miduol si Rahim nilang duha. Sa kalit lang, may nahinumduman si Mary sa tingog ni Rahim. Magari igsuon, niya ang laing sumpay ning bag-utang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Pakikitungo sa tahanan at lipunan. Mga disbelievers ka muna ba? Mauni inyong Holy Rosary. Mauni inyong Holy Rosary. Wait, ang inyo Diyos. Wait, ang inyo Diyos. Diyos ko! Siya kakatong dito sa bulik. Kumusta ka, Madre? Maguwang ako sa imong akuyog, Madre. I'm Rahim. Oo. Ako si... tawag ako Mary. Wa ka sa imo kaugalingon. Absent-minded man ka, Madre? May gihuna-huna lang kong lain, sir. Kumusta ka, sir? Okay. Maniud to ka mo sa akong manghod. Past 12 na. Basin gigutom ka na, Madre. Okay. Sakay na, Sister Moon. Sister Moon? Amping, Sister Moon. Thank you, sir. Kuya, Okay. Go. Mary di ay ang kaniyan ngaran.
Okay ka lang din Sister Moon? Okay ra. Oh, Dalhin sa suit, Sister Moon. okay. Mga una ta, Sister Moon. Pwede mo una ka lang? Gitawagan pa na ako si Mama. Okay lang. Okay lang. Watong ka na ako. Hello, Ma. Si Manoy ni Mustandro mo ay nagsulti na ako sa hitabo dito sa Muslim community. Pero nga no man, pauli una diri day. Pauli sa bahay kay magsulti tag maayo anak. Dili pa ko makapauli karon, Ma. Pagkakaroon, di pa ko'y giubanan o paniudto. Mag-una kong kaila. Maniudto pa mi. Naganda magani ko dirig paniud tuon niya. Naa ka day maniudto dias gawas. Gikan diri, mulahos pa ko sa among media production. Gikan dito, upauli na ko diha. Mary, wa ka pa gani tarong pahuway. Aron makarelax unta ka ng imong lawas. Sige ha, maghuwat ko nimo diri sa atoa. Thank you, Ma. Bye-bye. Bye. Anda mo na nako ang lamisa daan ng Lourdes. Pag-andam para sa duha ka tawo ha palihog prima. Ha? Kita gihapong duha ang magdungag paniod to kay to amukaon si Mary sa gawas. Uy, abi na kong kari maniud to ang madre. Di ay? Pilipino-Muslim ka? Parang sargi ko makadungog parehas karon sa imong ipangutanan ako. Pilipino-Muslim. Oh, Pilipino-Muslim ko, Sister Moon. Nauman ako sa kong nursing. OJT ko sa government hospital o... Imo na ka nang gisulti na ako. Gipili nimo ang Muslim community kay Muslim ka man. Di ngali. Pero dili yun ka na mo'y concrete nga rason. Kay para na ko, mas priority ang mga Pilipino-Muslim nga tagan yun og pagtagad sa sama nila mga Pilipino sab. You're right. Husto kaayo ka. Bisan asa ka karong suo ka sa atong nasod. Naa ang mga igsoong Muslim. Pagkasamog na kaislang tanaw, kinaas kadalanan. Sa bisan asang dapit, naa sila. Nagpakilimos. Makapikal na, matod pa nila. Kay kuno, maayo paglawas pero nagpangayo. Lagsik og lawas pero kinsa may mohatag nilag trabaho. Kana tungod sa katarungan nga hangtod karon. Wa pa gyud mawa sa ubang mga Pilipino ang huna-huna sa diskriminasyon. Nakalimtan na lang nato nga ang maong mga tao mao tinuod nga mga Pilipino. Mga orihinal nga Pilipino. Unsa may panagway og barog sa mga Pilipino dihang nadiskubrihan ang Pilipinas. Kinsay labing unang nakigbarter og mga bililhon og dili bililhong mga butang sa pag-abot sa mga insik dinis Pilipinas. O kinsay labing una mga Pilipino nga nakigatubang sa mga langyong katsila. Kana bang mga klase sa Pilipino nga naa karon sa Malacañang? O kana bang mga klase sa mga Pilipino nga naa sa mga kapitulyo? Kana bang mga Pilipino nga naa karon sa mga city hall? Sa mga kabaranggayan? Sasama ba nako nga nagbisti og ingon niini? Dili naman tingali angay pa nakong ipahinumdom ninyo nga ang mga Pilipinong Muslim maoy labing unang nagpakabuhi ug maoy labing unang Pilipino nga nagpabaha sa ilang mga dugo kay tinuod nga milaban sa inahantang nasod. Nalimta na lang nato kung unsa kabililhon aning mga tawhana. May mangutana nako
Ngano nagkatag-katag naman sa nasod kini mga tawhana. Mausab ni pinobre na kong tubag. Oh, dili malalis kung unsa kabahandianon ang Mindanao. Apan pila na ka mga katuigan nga nag-ugmad kini mga tawhana sa maong kayutaan ug kadagatan. Apan may nakita ka bang aumento sa ilang mga kahimtang? Naa pa ba ang malinaw nilang kinabuhi? Dihang mitumaw ang kagubot nga mugna sa mga sapi ang yutaan? Malinawon ba ang ilang pagkatuog dihang mitumaw ang political rivalry, political dynasty, ang kahakog sa gahom ug sa salapi nga halos wa nay katapusan, ug ang maapektahan ug ang labing alaot mao ang mga gipanggutom sa mga batakang panginahanglan ug ang giuhaw sa kalinaw? Apan dili lang kay ang mga Pilipinong Muslim mao'y biktima. Lakip na ang mga Pilipinong Christians. Apan kinabag-an ang mga igsoong Muslim itandi sa mga Kristiyanos. Hinumdumi ang mga Mindanao. Dili lang kay tibok Pilipino ang dili malimot, Sister Mon. Tibok katawhan sa tibok kalibutan ang dili gyud malimot sa mga hitabo. Apan dili mga Pilipinong Christian ang utok sa yawan buhat sa Maguindanao. Kung dili pamilya sa mga Muslim. Mamusliman o Kristiyanos ang mihimo sa Maguindanao massacre. Pilipino ra gihapon sila. Mga yawan ong Pilipino nga ang ilang gipamatay ni atong higayuna, Musliman o Kristiyano, apan mga Pilipino ra sab gihapon. Gitanaw ka sa tanang mga tao ni sa sud. Sorry. Unsay tan-aw mo na ako. Grabe ka day ka-emosyonal. Sa imong gilingi sa imong luyo. Mga batang Pilipino na asa gawas. Excuse me. Ako yung gawas, please. Mga batang badyaw ka na. Excuse me. Salamat sa imong kaluoy sa mga less fortunates. Mauwa man sa ito. Muslim ko. Muslim sa ito mga bata. Gahi kang makasabot, no? Abi na kung may nasabtan ka sa atong istoryahay. Pilipino masabka ka. Unsa man dai tan-aw nimo sa mga batang batyaw? Abi nimo. Husto gid ay sinasir. Nga namugos nga ma-search na ko ang Facebook ni Sister Mon. Di sa pag-unsa, prangka lang gini ako, ha? Nag-awas-awas ang gibati kong pagdaing ni mo, sister. Gikailan ako ang tinuod gayon ng Pilipino. Kitang tanan tinuod nga mga Pilipino. O galing lang, may mga Pilipino nga magpakabuta-bungol. May Pilipino nga mga maot. May Pilipino sobra sa garbo. May mga Pilipino nga mapahimuslanon. May mga hakog. May mga Pilipino nga gustong muguba sa kaugmaon sa sama niyang Pilipino. Tuo o Ginoong Diyos. Salig sa Ginoong Diyos. Unya pagbinatiay, pag-inugsunay, o pagminahalay. O ang pagpakabana sa usag-usa. Mauunta ka na'y angeng bato na nato aron matawag ta og Pilipino. Sorry ha, pero di na gino ko kapugna na mungutana ko nimo. Sige lang. Okay ra. Kanang, O sama na. kanang samad sawa mong agtang o sa imong wait? Sa imong siko og bukton? Agi pa na sa gubat dito sa Zamboanga? O di ay. Nakita man sab di ay nimo sa Facebook, no? Oh, mauni. Ni apay bunog sa akong kilid. O kini sa akong wait. Nasamad ni dihang gisagpa ako sa leader sa mga rebelde. Wasi kasing-kasing. Way kaluoy bisan ngadto sa kababae parehas nimo. Ug madre pagyud.
Gawa sa political arguments tungod sa wa pagyud magkatakdong baruganan sa Muslim o Christians. Dili gud mawagtang ang rason nga nung may pasakitay o pinatyanay tungod sa argumento sa relihiyon between Muslims and Christians lang gihapon. Usa kana sa mga hinungdan nga gisaaran ko gyud ang akong lawas og kalag nga samtang may kusog pa ko. Ipanung ko gyud ang advokasya sa tawhanong katungod. Tungod kay dili lang kay alang lang kini niya, ni mo og nako. Alang kini sa tanan. Excuse me, ha? Kuya? Anda kasong? Asa ka karon? Mao pa'y paghumana magpaniod to, Kuya Rahim. Amiga na gyud mo sa Madre, ha? Ayaw kalimot. Dili lang kay Christian siya. Usap pa gyud ka, Madre Yusuf. Ayaw paglapas sa boundary. Wa ko malimot, Kuya Rahim. Bye. Ready na, Deka? Mupauli na ka? Muhapit pa ko sa among media production. Ipaload na ko ang mga pictures. Ug gikan dito, mupauli na ko. Kung okay ra ka, kung misalig ka na ko, pwede ihatod ka sa inyong media production? Dayon, gato sa inyo, ha? Ubakred yapon si Mary sa motor sa nurse. Tuwan na sila. Sundon ako. Pwede man nga mo dayon ka. Okay raman. Ano lang kung maghuwat ni mo, Sister Mon? Thank you. What to tika din eh? O sige, di ra ko magdugay. Oh, Manoy Sandro? Ika niya. Asa pa man mo? Imo may gisundan, Manoy? Kisay ka na ng nurse? Nalimot kong pangutana sa ngan. Pero siguro kung buutan siya. Ayaw ka bala ka. Buutan siyang pagka-Muslim. Muslim day. Muslim. Ug dali ra kay silang nagkasuod. Ako siyang sabayan. Bid magmaayon ng auto, ha? Kulok ko'y nabira eh. Gilaayan ka? Waoy. Kadyo talaga, Sister Mon. Ay, amin ang uban mong mga dabi kay naglisod ka. Dali, sakay na. Ingnan bitaw ka na ako nga kadiyutra ko. Thank you. Tana? Diha na lang anang green nga gate palihog. Dinhi na lang palihog. Pwede hatod ka sa suod sa inyo, ha, Sister Mon? Dali, aron ma-meet sab nimo si Mama. Tana? Istansya na ako akong motor, ha?
Tana. Kadiyot sa, kay may tao man din sa gawas. Excuse me? Nakay toyo diha sa sod? Pamadli-madli ka, pero yawa ka. Sister Mon! Yawa ka! Ayaw! Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Si Yusuf Agnay ko, kinsa magatong tawhana nga may kapungot ni Sister Mary. Unsay buhaton ni Rahim nga nadisgrasya man ang iyang manghod. Ngang gibati man o kabalisa si Mary, diyang nadungog niya ang tingog ni Rahim. Magari iksuon, dapiton ko kamo sa pagsunod sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algina Makita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilas Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.